Rodila ni mo nag. May pa sila nuwag rodila ni mo duwa. Nice. Out. Basta boy. Joy, ikaw ni ko Joy. Hindi, ikaw na. Diyan. Diyan. Kupti ba? Out. Ah. Nice. Ah. Pero kani sila nawaan og silang rodil murag baut-baut ra guro nila no. Asa mo lapit? Ano saan eh? Sus. Out. Ang linya. Na. Sila mo di sila sa